Okay, hello mga kaati. Kaati Irene Vlogs. Wa mo nag-selfie, di ni selfie, video ni. Okay, nami karon sa Damaktan, New Town. Og nindot kayo ang ating fountain kay colores. Colores. Og diya mo mga kaubanan nagabinan nami sa among Bible sharing. Marelo sa isang vlog. Ang tagiya. Okay. Oh. Dili pwede ma-model me. Sige. Inday Silin. Okay, na chief diri na siya i-picturean. Si Kiki Channel. Tita Maldita. Hi, hello guys. Welcome. Silaw no. And si Camel Cats TV. Hi, good evening. Okay, si Kwan, si Myrna Suma. Og si Celine Ganda ng Cebu. Naanay pang premiere. Premiere na. Mao ni ang Mactan New Town. Nindot kaya atong mga dates. Dates. Unsa ganini? Mura siya date sad. Nanay mga wala pa na open ang Christmas lights. So pa nila gi-open no? Wala pa. Pero naanay nakabitay ng mga Christmas lights. Sa nila no ang ilang Christmas lights. Ay, premiere sad. Oy. So, atenta sa premiere ha, kanus ana. Pero naanay mga Christmas lights na nakabitay. Kada punuan, murag siya dates good. So ang mga punuan, wa pa nagsugod ang lightings. Naro tanan punuan, naanay mga Christmas lights. Uy, nindot kayo ni og magkuan na. Mag-open. Ha? Ingon na po ng paluin mo. Inday, mura man ikaw ang nag-premiere. Mura magdidik ang Ate Irene. Okay, ako lang naghawid kay para mabutang ng lights. Naa pa ba? Ha? Daplin in town day, Kiki! Inday Kiki, badaplin. So padulong nami pauli mga bayno kay it's already 7:20 pulo. Balbons man kung magabi. Balbons kung magabi daro kung bulay ibo. Kita ang Mactan New Town. Kondo. Kita na kayo ang akong kondo na ha. Mo na kondo ni Inday. Kondo na ko Mactan New Town. Sa jacuzzi ni Inday diha ha. Nari jacuzzi diha. Oo. Nya sa atbang ang Santo Niño Chapel. Church. Santo Niño Parish. Nya nadiri ang terminal sa series. Terminal sa series. Murag na siguro na padung dito no. Unsa mo ta dito mga anay dito agi oh? Ha? Dito agi. Kaya tungod. Pwede ra man sa masakay diha. No. Dili na lang. Unsa man inyo ha? Ang asa inyo magani dawi. Dawi, pwede ra ta diha bay. Diha lang ta sakay. Let's go girls. Dali na, si Tita Mardita, munaog lang siya sa Nigdayong Liko. Ito lang siya sa Gaisano. Gaisano? Pwede. Sa Nabay, para Gaisano, kaya na may muagi. Nya ka mong tulo, mag-cruising mo. Cruising mo. Okay. Magbulag-bulag na mi. Thank you for this day. See you next Sunday. See you next Sunday. This Sunday in Roro. Roro sa tao niya na nang italay. Section 11. Section 11. Goodbye, students. Bye. Okay. Thank you, classmate. Thank you. Goodbye. Okay, so unya kita may mag-uban. Magmandawi man ni silang duha. Dili. Ay, basak. Ikaw ba rin ba? Ha? Pamandawi.
Mag-cruising. Kagudoy, layo na siya. Diri na lang siya sa kuan. Saak. Niya dayon kuan. Saak. Asa may imong na kuan na naandan? Asa man imong naandan? Dihara sa sabay na lang ta niya dayon na may kuan di kana skina sa amo ana ay para kagudoy. Pero sudlon no na kayo. Dili, kuyog man ni. Ah, kamo na lay mag-uban. Kamu pun tulo. Kami pun tulo. Ako madawi ko ay problema. Series ay siya. Oh. Gani. Labay man ipusok ay kabong ano. Mag-series man na kay straight man na siya. Dili mo labay sa puso? Walray, mo labay lagi gardungan mo. Dili, nami na magkita. Ihagbong lang kun. Sabot-sabot pamiyon sa imong sakyan kay lelahi man ang kalibunan namong ulian. Namay kasagingan. Nay kasagingan, kalubihan, nay kawayan. Kaming tulo mag-uban, kamong tulo. O kamong duha. Ako ra kusang. Serious man dire. Serious na ito tagya dire. O series. Merkado ka? Dito dili. Ay ikaw lang diha sa series bay kay mandawi man ka. Mag-multicab ta. Ikaw ray way uyab ron. Musakay pa man tag multicab driver ba? Ihatod sa natos Camilcas atong ipasakay kay way uyab atong gining ko. Hala kanindot gud dihag view oh, hala ninduta buyog. Capture ang gikan ning tao mga just only. Lo nindot kay direct view ba? Lubat. Okay, teri na kay pang premiere 8 minutes. Premiere ko na sa. Oh. Okay, Damaktan Newton Information Center, One World Center, Manulife Center, McDonald's. Sexy kay si Kiki Channel. Sana all. Ihatod sa natos Camilcas. Basin puno na na. Ay sayang. Sayang dito na lang ka sa next bye Camilcas. Sige pagbabay na diri kay last na ni. Bye. Bye. Welcome to our Mactan New Town. Thank you for watching. Please like and subscribe. Ate Irene Vlogs.